Hello guys. Alright, and for today's video random lang using my phone. Kita ninyo ni nga iro. This is Minmin, and then he's sleeping because bugnaw ang yan, and then bugnaw ang aircon. Kita ninyo, hinano kayo. So muna siya, di siya ganahan na kanang di siya ganahan nga sa igang. Pag nagay siya sa sakyanan, lubos-lubosin na ang kabugnaw. Alright, so sleep ka siya guys. Murag wa siya plano nga later na siya matabusog maguni siya. And then nag-eat siya og gi-eat niya, nak. Gi-eat niya. Eats burger steak. Grabe. So siya. Grabe nga hagok. Op. Kurat. Hop, gidaman. Hop. Relax. Atakihon. Ano ka diwal papangka, kabugnaw naman kayo. Hop. Sige. Gikon, gidaman. Nakulbaan, ako ni kukod. Are you okay? Are you okay? Huh? Are you okay? Huh? Cutie dog. Sleep. Alright. Did he nearly bump us, Wala eh. So nagano sa amin, nagpanay gipalit. And then kuyog na lang. Manyahong kayo. Si Minmin.